Kita karon magtinarong samtang may panahon pa, duolon ta si Kristo, kay siya ang manluluwas ta. Bulahan ang tao nang mapanhaw, kay sila ang magtarong upagadalong sa langit nung buloy ana sa Diyos. Ikaw higala mo ban ka ba sa pagsugat sa kalangitan? Kuhaon ta ni Kristo nga nang matinumanon sa sugo niya. Bulahan ang tao nang mabanhaw, kay sila